Gipadayag ni Vice President Sara Duterte ang iyang kasuko ug kaguol sa pagpatay kang Barangay 3 de Mayo, Digo City Kapitan Oscar Bucol Jr. Reward money sa makatudlo sa gunman ug mastermind sa pagpatay sa kapitan misa ka na sa 4 million pesos. Sumala ni VP Sara, gigamit lang ni Kap Dodong ang iyang katungod nga ipadayag ang iyang gibati labot korupsyon ug politika. Apan gipahilom ang kapitan gamit ang pusil ug bala. Gipaabot sa bise ang ilang pasubo sa pamilya, kaubanan ug komunidad nga naapektuhan sa maong trahedya. Sa paghinumdum sa kapitan, subling gipamatud-an nila ang ilang pasalig sa pagpanalipod sa mga katungod ug kagawasan nga nagtugot sa tanan sa pagsulti, pagpangutana ug pakigiusa nga walay kahadlok. Dili gayud matud pa sila muyukbo. Una nang nagtanyag og 1 million pesos nga reward si VP Sara sa kung kinsa ang makatudlo sa may pusil patay ug mastermind sa pagpatay kang Kapitan Bucol. Tag 1 million pesos sab gikan ila Davao del Sur Governor Yvonne Cagas, Davao Occidental Congressman Claudio Bautista ug sa mismong amahan sa gipatayng kapitan. Busa ana-ana sa 4 million pesos ang reward money.